Ano sa ka? Wala, good mood ko karon. Malaki nag-kiss-kiss. Ang tanaw be. Di ba, Max? Ay be. Dari ko. Sa dari ko. Dari ko lingkod. Mukaon ka? Mm. Di lingkuran ang dari ka. Ay, dari lang ko. Bidri, di ako nagalingkod. Dapat sa mga pamahiin nga. Kung asa ka pabinti maglingkod, ito dapat ka mo lingkod. Kaya magbalin-balin yung mga espiritu. Kasi may tulo ni mo na pamahiin. Basta kananas mga pamahiin, dari na ka, dari ko. Samok ka ni sana paglingkod na lang. Sige no, be. Pabalhinon pa jud ko. Saan ka eh? Pagkaw na dira. Sudan, be. Di naman diri makita man nimo. Nay meatloaf, nay isda, nay manok. Pagkaw na dira. Mga na ni manok, be? Nay manok dito sa gawas naman. Kuanta ka? Ayaw na lang. Magkape na lang sa ko. Oh, na- Dari ko. Pati pagtimpla be. Sige no, be. Ito na, tagbibang Max. Oh. Ay! Ka na eh. Malalo kay good mood kay kakaroon. Sa di nakauni mo. Wala, good mood lang kay ko karon. Sa di ka orasan tulog gabi eh. Sa'yo. Mga alas 5. Yun na. Cute. Sina, pangapi na dala. Kaya balik kong tanaw nun. Ay. Saan ni be? Nescafe. Nescafe nga? Yan ang creamy white. Ay nga lang, creamy white man. Creamy latte ako Pareha naman ang creamy white o creamy latte. Nawa lang ko. Nahiira magod na sila. Ano piya akong ginainom? Creamy latte. Biba, imbis good mood kay ko karon. Ayun ba akong adlaw, bibi? Sige niya kanyo sa man eh. Dili ko na, kanang creamy latte lang ako Eh, pareha naman ang tanagod. Kalahiira na Thank you. Ano di ko gusto ba? Yan eh, sige na, pag-inom na. Ay, be. Di man kayo niinit, uy. Init, malagikan na sa thermos. Naon sa deka? Gusto ko atong kananggikan pag yun siya sa kuan ba? Sa? Nang nagbukal-bukal pag yun good siya. Kanang init kaayo, Jud. Kananggikan pa sa kalayo. Sa mukha ni mo eh. Biba. Init na, lagi-lagikan na sa thermos ba? Ang gusto lagi ko itong gikan sa kalayo, Jud. Te ba? Te! Ay, Te! sir! Palihog sugod ko ka, Jo, te! Ay ka nang, palihog ko ka nang painit sa TV, mga isa ka baso lang ka na pinabukal, Jod, pag-ayo. Pinabukal, Jud. Okay, kapihon niya na ba? Okay, salamat eh. Sino si Mama Ana? Ay, init naman ito itong tubig na sa termos. Kaya ganito mo na ako talagibutang. Cute. Sino? Pinabukal din kayo ba? Bukal na dyan ha? Oo. Palihog ko baso, TV, yung nanit eh. Ano ko, pinabukal na ha? Ay! Pagkagreklamo mo dira karon hawa. Salamat eh. Ano ba nagkapinasir? Aw, kahana mga na ganun na, pilian kayo. Timplahan ako og ka ng blue ganun na, ganun din ang creamy latte. Pag timpla sa creamy latte, gusto init yung kayo. Okay, salamat eh. Mundra na. Yun na, inuman na na. Thank you. Ay! Inita na po, Dani, uy! Alam mo, bago man ang pinabukal. Sobrang na po day kainit. Ang taudan na lang sana ko na, be. Samanahan na eh. Kuya, mapasok ko ginunan ako na. Dayon, pati inita. Ay, salamat. Wala dyan ba? Oh, wala pa lagi nag-inom ni mo imuhan na. Alangan, bugnaw naman. Gusto nung takwa itong bahalag init-init lang. Sabay naman yung Muhammad. Ba, pagulakaw. Tanawa, nasuko na si Sir.